Alon. Sili na po! Tanaw. Sili na po! Kumpat yun ta! Come here! Ano yung walang ano kasi tanin din sa kakao sili? Ay, saan nyo ka takungit? Ah, grabe pa kalami ang mga gaon! Tigil nila miya! Tagas po. Ano ano, di ba? Mutoy ka. Subig, di ba? Yo, what's up mga gaon? For today's video, wala sa mi pasapaong padagat karon. Kay magtiwas min sa tong payag. Oh! I know you love me! You girl! What's it ever? I never know! Come on, love! You mama bad! Ever! Anong utok ni Moron? Wala gid ko kasabot kung kaubar og nausan eh. Oh! Tingin! Tingin! Liao. Never, August pa! The park! Oh yeah? Halikoy na mo. Halikoy na mo. Usan masuot yung utok tao noy. Para makabawatan ni Tawhana, magkuntintag hinanggaw. Para natin sa medyo dito. Kuntintag da, kanang panit saging. Grabe siya. Gahapon kagonoy. Gahapon pagkaon may og crispy hagonoy. Karon. Karon siya na po'y mukhaon og bula-bulang nga panit sa saging. Oh! Tingin! Naman si Labing! Naman ito! Tum-tum. Alon. Jujur na pagkas ka ako eh. Lah! Mas kaya. Allah, kalaib na. Never there! Mga gaw! Darato po tayo! Balik ting. Og dara nga itong lamian na vitamins! Yes! Mabungkag na po ang lubok ni Rami! Hell buena! Sana ano? O mga gaw! Diya sa mo! Kamu sa naman yun! Goodbye! Tomorrow morning! Yes! Morning ha? Mga gaw! Dili ang uno na tulutunan niya! Ang panit di ay! Oh, ang panet! Kanag doling! Oh, tatamisa! Oh? Grabe mo ya! Grabe yung pipabitaw oh! Ang unod ato ni. Ang unod na. Ay, ilabay ito niya! Ang unod na ilabay yun. Ang panit ikaw. Balihon ito ni! Ang panit ito nutoon! Ang unod na dilabay! Labay! Mga gaw! Naman na! Dala mga panit! Kumplito na ni! Ato na ni isong kaliro mga gaw! Kaya ato ni pabukalan! Plastar! Ganyan ni magtarong agaw! Kaya para matarong pog lata! Plastar! Largo! Kung saan naman na oy? Ako ka largo, ano? Plastar ma'am ka pa na malatam, kaya pa na kanamli kayo! Yes! James Red! Butangi yung water! Kaya ang tubig sa tulaan! Mga agaw! Nato ni butang ang kasen! Kaya marwag tang apod! James Red! Ang kasen nilunod! Yara, ang gikan sa dagat! Ah! Grabe naman na oy! Mutog na itong matali sa mot! Ibang budlat na kayo tani! Naunta naman ay! Damagaw na ito ni Takang! Ah! So sa 2000 katuig! Ato na ni haunon! 2,000 years later. Mga agaw! Nilabay na 2000 katuig! Ato rin dito sa side! Kaya ato ning imikos-mikos! Yes! Mikos tani! Panit gyapon oy! Ato rin yung sugdagi wag gagbay! Kaya para ato rin mamikos-mikos! Diba? Mga hapon. Grabe maamor. Karne. Mga agaw! Managiwa! Magsugod na tang tornado para sa bula-bula! James Red ang igilunod! Tara, ang itlog sa pugo! Sana James Red ang kispitray ilunod! Tara, ang abo sa abuhan! Sana James Red ang pulbo silunod! Tara, ang pulbo sa bata! Sana James Red ang paratimpla ilunod! Kompleto Ricardos! Atong itornado mga account! Mga account, okay na na! Ready to kikinsuna na!
Mga gaon, mag-cooking show na ko, mantika. Grabe mantika, dako pas ko ah. Sunod ko Martin, ang panit sa saging, ilunod. Diara ang panit sa saging. Mga gaon, resultas bula-bulan. Naglapad-lapad ng sugod. Mga gaon, ako na ni balintong. Baliyon, balintong ba? Mga magyap mo na, balintong o balintong mo, bra. Diyan, mga takay. Kung lagi siya giluto. Mga gaon, mag-okay ni mga gaon, ako ni haunod. Lumiyak mo. Tahi, oy. Mga gaon, magluto ta sa kong sauce, di maraat. Coco Martin, ang lamas ilunod. Ang lamas di ara! Atong itornido, mga gaon. So, Coco Martin, ang vitamin ilunod. Ang vitamin sa mga gwapo di ara! Ato itornido, mga gaon. Sili-sili na po! Sunod ni Coco Martin, ang patis o kong suka ilunod. Ang patis o suka nga paus di ara! Atong itornido, mga gaon. Sunod ni Coco Martin, pangpalasa ilunod. Kompleto Ricanos! Atong itornido, mga gaon. Sunod ni Coco Martin, ang constant ilunod. Ang gatas sa baka di ara! Atong itornido. Bragoke ni mga gaon, ato na ipatilawan ng Coco Martin, patok 24 oras. Sili, dapat! Kumpat yun ta! Come here! Come here! Init di kaya na. Puspusan di ka ng kurana lagi. Come here! Put dabi. Gila mo, Igrit. Mga gaon, okay na isang pina! Wow! Grabe abdusa sa Kuwait, mga gaon! Dali, mo yung kagustuhan na kayo. Naunta na beribuhatan. Pagkalangayan pa ninyo. Wata, ma'am. Kameron. Kamu ako na puhan, eh. Kurang matar, ma'am. Ariat kayo ba? Marag babae ba? Mga gaon, bubud na! Ano yung wala ko ano kasi tanin din sa kakaunsili. Isa. Nyerawin na to. Balik na. Sige na ba? Hindi na. Dimagam. Ay, sabat, boss. Paabot mo! Asa mag-iting na tayo? Mga gaon, iting na! Ay, sa dunga tagungit! Ay, si Puan ba kilami? O sige, mag-gaon. Hilo ko eh. Ah, grabe pa kalamiya mga gaon. Kapilitin ka nila miya. Puro sili, oy. Pwede mga gaon, saging. Usan yung patay? Saging, panit sa saging. Panit sa saging! Banana. Gilabay ang unod. Ginabay ang unod. Ang panit Sili, ginuto. oy. Mga hangol og sili. Ano mga hangol? Tawang mga hangol og sili mga gaon, no? Talos. Para nito na mga immortal mga gaon. Iskim... Iskim food pa nila. Tok patay na. Kagak ko. Luwa ron, di ba? Muto ito. Luwa ron. Magano? Sabi na miyaga. Suway. Agam. Dito bisita to supling. Mayo. Happy birthday. Ano nun sa kana mga immortal ba? Happy birthday, Budil. Happy birthday, Budoy at saka Kanaw, Ikunos, I love you. Punta na mo. Ano dito ka post picture dahil post mo din. Saan ako? Happy birthday ba? Ano mga bata oh? Huwag tagpanood, ipat sa pong labas. Ay pa man. Grabe wag ta ng panit. Ay. Sige daw tunga mo sila. Hello, yan ilo ka ng bata eh. Mana dodong. Mga gaw, lidik na! Wow! Og shoutout kong Jure Lariba, Francis Gini Paulo Abelia Maramara, Juneric Fernandez Mercado, Nel Lapitan Amandam, Edze Villarreal Orsal from San Remio, Cebu. Shoutout.
Og shoutout na ko ni Konsihal Michael Pasaol, og ni Catalina Laying, Ria Relano, Jacob Sagayno, Isa Alibano, Rel Manggubat, Dana May Enriquez, Cirilo. Shoutout. Shoutout sa Sitio Tomas, Batangas by Adins. Og shoutout ni Wendell, Aliana, Aldwin, Alicia, Alvin, Alwina, Mariel, and Austin from Naik, Cavite. Shoutout. Ug shoutout ni Kent Zamora og ni John Charlie Lisen og ni Alan Roble og ni John Chris Espinosa og Jay Labial. Shoutout. Og shoutout kong Romel Milio. Shoutout ko ni Ashley Luar og ni Nono Luar. Og shoutout ni Kong Chanchimura. Shoutout Sir Jonas Ubina from Medellin, Hermina Jeffrey, Biboy Merlin, Pabling Pikot, Rocco Badana, Adonis Katarinin from Kalambua, San Remio, Catherine Kasilan from Tanawan Leyte, Rene Tumulak, Dwin Kasi Kasilan from Tanawan Leyte, Christian Flaga from Montalban Rizal, Nestor Sino, Edwin Baguhin, January Jimenez and Jimenez family from Negros, Ogang Ibanez and Dumasig family. Shoutout! Sawa pa ma shoutout da, comment lang mo kotlo oy. Wow!